Hep! Hep! Ambe, dali, dala! Dala! Very good! Hep! Dali! Very good! Nagunita akong damukan. Bebe. Hi guys! Bago kong maligo sa iro. Niliguan ako guys. Pati ang amo guys. Naligo na guys. Welcome back to my channel again. Para malaman nyo. Nagliligo ako ng iro. Oh, aso pala. Aso. Gane, Chico! Ang pangalan niya. Chico! Chico. Tapos ng ligo ni Chico. Lubat. Curly hair naman to. Ay, mulsa naman ta. Nainag kay katanahon ba? Curly, Up. Ambe. Ambe ba? Hep. Ambe. Hep. Ambe, dali, dala. Very good. Hep. Dali. Very good. Nagunita akong damukan. Oh my God. Bebe. Kanina po isa, oh. Be. Kanina po isa. Be. Ambe, daya nag-atik-atik lang ko ni Umi. Be. Oh, tara. Tara po. Ambe, balik. Hep. Oh, tara, oy, labay na po na ko. Ambe. Kapoy na. Tara, dali. Ayaw. Gumawa akong slipper. Ambe. Ambe ba? Ayaw guba ha? Panima ba yan? Ipanipa talaga. Ambe. Soy! Ilalagi gubaon. Giguba niyo. Palo. Siya. Ha? Ambe na. O, tapa. O, dali. Agoy. Tapa, o. Bravo. Tu. Ambil lagi. Ambil ba? Ambil. Palo. Cukup na to. Kapak. Stand. Stand.
Isan. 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 Tara. Hep. Hep. Isan ba na? Isa na po daw. Isa daw. Wala lang. Nairoon pa ni kag bata mabaak ra ba na. Oh, Ayun lagi daw ay break kay bata. pagsabit na ko na. Ma'am. Ah, dala dala. Up. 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 Hati what? Ah. What? What? Ayaw lagi. Left. Bina. Bina na. Ay, take ko ba? Pupunan ka kayo. Ang kanilang pong kukuha ang kuhan. Chico! Chico! Pak! Chico! Pak! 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 Shhh! Eh! Asa naman kung may nangyay? Kapag isa siguro, magpansot. Gano'n, oh. Dili pa ako na. Mari up, di up. Hindi ba nagkakasabot yung up? Buko ang kakayo. Dapat may mga gulong sa iyo, ma. May gulong sa screen. May gulong sa shirt. Tapi ko, si Miguel to, nasa nila. Pero gulong sa Alpas lagi yung mundo na ulit. Wala na naman. Kami na kung siguro. Muna gusto niya, kanigulaan siya. Muna gusto nga na magdula-dula sa iya, ha? Yay. Agay, sakit lagi niya mong kuko, oh. Wala ka hinguko. Matro na to, be. Dili. Ang sakit kayo yung kuko. Katira na to. Ay, kuko. Lah. Ato tang gunting mo na imong yao. Siguro itong guntingan yung gilabi. Dili oh. Guntingan. Guntingan ya anak-anak. Ito guntingan be. Ako makapagunting mo din siya.
Tingnan dia oh. Bye-bye. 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 Oras iba dahil na siya. Kung guntingan. Para di yan yung magkuha niya. Simod. No! No! No, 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 no. No, Chico. Shh. No. Chico. Labay, labay. Gana, oh. Ay, no, no, no. No, ay. Chico. Ay, no. Chico. Ay. Like and subscribe to my channel. See you tomorrow and other tomorrow again. Bye. Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola!